Hello mga ka-princess, sumauning nakita na ko si Inday ug si Undong iyang gihadla-hadla iyang manghod unya akong gipangutan og parehas gid sila daw. Unya ang gid mi gid silang duha. So mao na ako si Inday Princess nangandam kay moadto sa Hitafe ug mao ni ang pormada sa isla sa Hugaliyaw. Ang dagat hunas pero nagpadulong na siya mutaob. Nya mao ni siya ang porma guys. Onya padulong na ta sa pambot ug mao ni ang the three boys si Atan, si Bitoy ug si Aljon. So padulong na mi sa Itafia ni guys. Mao ni siya og mao na ang isla sa Nasingin guys. Mao na ang monsilingan nga isla og naabot na mi sa Tulay. Onya kay kalitra kong naabot sa mo ang balay sa akong ati og bag-ong nahuman og ligo na guys ha kay wa gyud ligo-ligo. Onya kay atong tarungon ang atong dagway kay mudong ta sa eskwelahan atong sudlayan atong buhok guys kay duha ka adlaw wa jud nay panudlay ha. O ikaw ganahan ba ka manudlay ug di mo buhok grabing bugata chay ato sa nanudnuran ug butangan og pabugnaw aron ready na ta mudong adto sa eskwelahan. Unya mao ni ang among gisakyan guys. Nagseries mi gipang kabuhi mi og narami sa BCC na abot na mi diri mao ni ang among eskwelahan. Proud BCC here. Unya kay gipanggutom mi ning dog mi didto sa Crispy King ug mao ni ang amo ang gi-order. Unya pagkahuman kay ning uli na mi og nihapit ko dire sa simbahan. Og moadto mi sa eskwelahan sa ako ang pag-umangkon sa iyang gieskwelahan sa Santo Niño Institute. So mao ni ang simbahan sa Itafe guys kaning porma. Dako kay og daghan gayong improvement diri sa Itafe. Ug mao ni ang SNI og niabot ko diri kalit sa Nice's Burger kay gigutom gyud ko sa akong laag-laag sa akong mga lakaw. Mao ni ang akong gikaon ug ang akong giinom Sito the best. Chares. Unya paghuman ana padulong nami mo uli. Bye-bye.